karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dini, Gilaliman ka man lang sa nagastos sa kong igsuono amin? Yano ka lang maingon nga dawaton? Baya ni mo, no? Oo! Okay lang ni mo kay wa man kay gikatampo silang pag-eskwela. Lodi. Hilom dia! Dito kis gawas ka? Ako na makisulti aning bugo mong anak. Basta kay dili ko masugot, ma. Dili ko. Anira ko didi. Magminyo mi si Brian kay nagkasabot na mi. Indatan ka. Sige, napati ko. Napati ko, ma. Pero di ko masugot ka danon ko ni mo sa Mindanao. Dili yun. Elona! Elona! Oy. Lodi. Gikan pa biya ka sa ospital. Ah, hilom! Utro kang amahan na ka. Utro kang way utok. Way pangandoy sa kayuan si mo mga anak. Kontento ka na lang o kulto bra diha. Kining unya na magsuti may ito na lod ha. Init kay kag-uo. Sige, may balik na sa ospital ini. Simak ko lang. Sige, di ako na. Ning pagpiyo Mga bugo ni mga animal. Ma? Gusto mo good? High blood na sad ka. Wao na kong tambal di mo ha. Tumal sa imong tambal. Tubaga ko, Brian. Tubagan ako. Elona? Nera de ka din eh. Kadiyat lang tiha. Niring naman nanawag kong Brian. Hello? Brian? Hello? Ilona? Naghirak naman ka. Ano naman sad? Di ana mas mama. Ug daton ko sa Mindanao. Brian, dili ko masugot. Oh, di sa kumusugot. Hay, baro ka? Di sa amo. Di ako sa silong manawag. Oh, dili ka masugot. Huwag mahim mo si mama ni mo. O sa may phone ni sir. Ni papa ni mo. Gisultihan ni Papa nga nagkatubang na mo. Nagkasulti na. Ug labi ang sukuan ni Mama. Brian. Sabay ko sa buhaton ni Mama. Iya ginabuhaton na ba? Parehas na sila ni Tia Conchang batasan. Nanon ko sa Mindanao. Oh, biya lang diya. Telipusog kang das Mindanao. Biya diya. Bala na. Total, naibawan mas papa ni mo sa kuntuyo ni mo. Dili man ni binuang. Ugma, Brian. Manaog ko diri kadlaw na. At ilang ko sa gawas. Ug mas kadlawon. Gabi naman nun. Alas 8 pasado na. Unya ka daw tingali ang ipasabot mo. Sunod adlaw na ba? Dili ko niya kadlaw. Sunod adlaw. Oh, okay. Pag-text una. Una ka mabiya diha. Oh, sige. Bahay na. Di arabas ate Elfie. Tingalik na mati re. Musumbong na. Layo naman siya kamay. Sige ha. Basta kay mauna to. Bahay na. I love you. I love you too, sweetheart. Bye. Dugay ko ni mong nakiksulti niya. Maodi ay nga niya ka sa silong. Te. Muprang ka lang kitkusulti ni mo. Di ko musugot nga ito kus Mindanao, uy. Elona, okay raon ta paistahon ka lang dito, mama. Kay maumay kisugyot ni Tia. Aron malayo kang Brian. Pero wasab ko makauyon sa lain nilang ikasabutan ni Tia. Ha? Ngano? May lain na sila kasabutan, ate. Ayag sudya ay sila sa mama o Tia, ha? Ayag sultihing mitugan ko. Ngano di ate? O sige kasabutan nila. Ilang ipaabort ang imong kisabak. Unsa? Nagplano sila ingon ana. Kada kung saan na sa Ginoo nato ti. Uy. Kawa ko dili kasing-kasing.
Pero mas lang dili katoliko. Sige, simbaw niya dautan daig mga plano. Kalain nila, ti, uy. Ay, sulti lang. Nga ako'y nagpahibaw ni mo, ha? Aun sa di ay. Dinides Brian. Ug nagkasulti sila sa papa. Oh, may paspapa. Laki man unta siya. Ug angay nga musupak kang Brian. Pero ako nakita og nasapot ka na luoy siya sa mong kahimtang ni Brian. Kalma ra siya nga nakiksulti. Dili sa hinon na tumabasol sila sa mama o tiya. Na sila sa kasukot tungod sa nahitabo ni mo karon. Huwag yun magtuo si mama nga maingon ka ni ana. Sabta lang unang iyang mga yaw-yaw. Basi nagmawara na. Mubiyak ko din ate. Ha? Unsay gisulti ni mo lon? Kuan. Manakaratas taas ti. Tugnaw na din eh. Sige, tana. Oh. Naghinuktok na masam ka bay. Masa man problema? Problema na sam? Bay, ugbas ka daw na. Atangan ako sila na dito sila. Mabiya na siya. Kay, ipadala siya siyang mama sa iyang iyaan dito sa Mindanao. Uy, mau ba? Ulagi. Unang, hugtan na rin sa bakus, bay. Magtaban na gid mi. Desidido na si Luna. Huwag ako, andamsan ko. Oh, sige, sige. Imbis tinanong imong tuyo silang anak. Wa na hinoon. Okay naman yung amahan. Ang iyang mama o ang iyang tiya. May dakong mabag. Mao nga, ugbas ka daw na. Atangan ako siya dito sa lapit sa ila. Unya unsa man? Nagkinahanglan ka sa kong panabang. Bay, ikog na ko ni mo na. Ah, putla nang ikog-ikog bay. Unsa man, unsang ulasag mo magkita? Gamiton ta lang mo to. Pahimos lang tana, samtang wa pa sila sa tiya. Salamat, bay. Salamat kayo. Daghan kay salamat. Oh, alas 2 ka daw, bay. Mutik sa siya. Ah, sige, sige, sige. Og wa man sila kay bawo nga niabot din abot. Aw, dinhi ka punta. Lipay sab ko kay wa ko kauban din Ug maanos ka adlaw no? Ah, kana. Okay. Bay, mubaw sa niya minimo. Maayo kay ka na mo. Salamat ko kayo, bay, Inggoy. Hindi ko makatulog. Excited ko sa mga plano ni Luna. Pero, kung maabot ang auntie ni Bainggoy, asam kami si Luna. May palarong higaw na kay topa mas las bakasyon. Paluwi ka po naman ginawa. Dili man niya pasagdan si Luna. Nagbasiyon ako para sa panihapon. Ikaw lang tawag ni Mama, tiha. Nasa ilang kwarto. Natug pa? Nagunod siyang cellphone. May kikasulti. Wato lang una na to sa papa. Nga naturon. Gikan man to na masahiro. Nga na bang dili ka man musangpit ni mama? Nagpalayo na gyud hinoon kaniya. Doon lagod. Ayaw pagtukol. Gilili bitaw na ako. Nagkasugat among mata. Gipagawas ko. Ikaw lay dugol ti. Kunianas papa. Di ko man ihapon. Busog ko. Sige ti ha. Imo ning tinuyuan Ilona. Pinangga man unta kang mama. Karon kontra na kay ka. Bebe! Luna! Kuha daw na ko, be! Pa, unsa man na? Ang bibi. Oh, naluto ka na, ha? Ay, di ka nagsabaw. Binahas mama ni mga nukos. Nabisod-an na to pa. Nagbasiyo naman gani para sa panihapon si Ilona. Ikaw na lagi huwat. Ay, ganahan sa mama ninyo, anak. Ako naliluto, be. Dalit ka na. Oh, Lord, mag-istorya ta. Sa'yo pang gabi. Dito sa balkon, dali. Bayan sa unsa man. Ay, dito sa balkon. Hayag bitang buwan. Okay, dito na pita eh. Unsa ba'y sultihan nato? Bahay ni Ilona. Wa siya mahimo pagsupak sa gusto na mo ng kunsyahamin. Kay kining tanan alang ragyod sa iyang maing kaugmaon. Lodi, babae ka. Babae siya na nga itong anak. Niya mabdos na na. Andam nga manubag si Brian. Nakita na ko iya kamatinudanon nga ito sa itong anak. Angela na ito siyang babagan
kung dautan pa na siya pagkatao si Brian. Adik ba ron? O nalambigit sa ubang mga binuang? Kawatan ba? O unsa di ang dautang mga kalihukan? Ngano? Suhito ka na ba ang tawahan namin? So kadwagan ko'y nakitang anino nga may bisita ng Ilona din eh. Ikaw, kita ka bang namisita na din eh? Ay, magkita na po na sila dito sa gawas tunghaan. Unya? May nagibuhat ni mo? Og otro ng butan tang anak? Misugot lang ato magtagbo sa gawas. Og dalawag ko sa resulta, ha? Unsa resulta? Naitabo ng tanan, Lodi. O tayo mahimo pa na. Ngano nga? Ihatod ko na sa Mindanao. Nagpalukat nagtikit sa aeroplano sa Renconcha. Lodi. Ayaw na ko gasula amin. Usbon ko, kung mahimutang na si Ilona dito, makapanghuna-huna ran na nga maayo ang amo mga plano niya, namo ni ng Concha. Di na tadagan mag-istorya, be? Tog na ta. Nandam ko na ang pila ka ilisan ako. Ang pila ka importanteng dagunon. Nakatug na pa kayo sa TLV. Ate, sorry. Sorry. Teksan ako si Brian. Alas 12 pasado na. Si Luna. Basahan ko yung message. Ready na ko. Muhinay ko kanaog diri. Alauna imidya. Reply please. Baslan ako. May baho siya. Gisailan ko lang akong cell aron dili makamatmon si ate. Wa ko makatug o paabot sa imong message. Ready na sab ko kanina pa. Brian, andam ko bisag unsay mahitabo. Yan ako. Taw-taw na ko nagawat ni Luna. Bay, Oh, adil ako sa auto ha. bay. Sorry ha. Naasol ka. Oh, yan na siya. Brian! Sweetheart. Amina na mo. Amina. Narasakyan na. Tana. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!